Nagpaminti sa kasuko si Rivon sa pag-atake sa safe house diin mahimutang si John o Ghislaine. Daling ipada si Regina og reinforcement. Pagkasayod ng giluwas sila si John o Ghislaine. Nagasulti sila si John og Chuck sa radyo ug nagpasalamat sa Ginoo. Miabot na ang reinforcement sa organisasyon. Naigo ang fighter plane nga gimanihon ni Chuck ug napaingon na kining ma-crash. Nagkabuang si Chuck sa pag-eject kay miungot man kini. Pagkataod na-crash god ang eroplano ug nibuto. Dinhi, wa na mahimutang ang kausa og si John. Kaya wa na sila'y kontak ni Chuck. Nagduda sila nga may daotang nahitabo ni ini. Unya may nanawag ni Clavel. Nalipay kini pagkadungog sa tingog ni John. Mga higala, niya ang katapusang sumpay ning atong sugilanon. Agenda. Isa maning number. Uway nga na-register sa akong phone. Hello? Hello? Lam, si John Gray. John? Ikaw ba ni? Luwas ka? Yes, Lam. Kaya tagat ko lagi ngayon sa Ginoo ang mabuhay. God, salamat. Thank you, Lord. Si Ghislaine, kumusta mo siya? Kaming duha. Iluwas sa Ginoo pinalagin nila ni Bro Chuck. Kung sa kinatibog ang kausa. Dapat subog na balita na nining mga higayon na wala may kontak ni Bro Chuck. Unsa? Usibuti mo iba sa puta? Ambot lang, Lam. Basta kaya inawala kang tanan. Manginawad o giyampo lang nato nga uwang tayo daw ito na itabo niya. God. Unsay ako ikatabang dyan? Sige lang. Ba't nagkaroon ko niya, kontak ako ni mo. Or ang mga kaubanas kausa. Pero maghimo pa sa pagkiso sila mo din eh. God. Wala unta tadaw ang nahitabo ni Bro Chuck. Walang untaw. May importante na kung isulti ko ni mo, Club. Unsa kaya dyan? Kumpirmado na. Kasi Matt, usa kang miyembro sa organisasyon. Unsa? Diyos ko. Mga pagambing. Ayaw na pagkumpiyansa niya. Kaya nga no. Di unsa mo pagkasahil o pagkumpirmar dyan na si Matt sakop sa organisasyon. Ha? Dyan? Ay, God, salamat. Salamat na gilawas ni mo sila si John o Ghislaine. Dakan di kaing salamat ni mo, Lord. Pero si Bro Chuck, kunhain man nun siya kung unsa may iyang kahintang. Tabangin taon siya. Ayaw siya pasakti Ginoo. Pero, si Matt usab, nakumpirmar ko ni John nga nasakop siya sa organisasyon. Kaya may tawag ni si Senador Regina diyang buot na unta nila siyang patyon. Wow. Unsay ang buhaton. Nasabot na kong giabandon ako sa organisasyon. Tungod sa akong pagkapakya sa pagpatay ni John. Ug tungod ini, namiligro nga akong pamilya dito sa gawas sa nasod. Atok nila. No. Unsay akong buhaton. Gusto, tawagan ko sila dito sa kawas. Dili ko makatugot na may daw may tabo niya. Dili, Jude. Oh, may nanawag. Si Madam Regina. No. Unsa iyang toyo. Tubagon ko baka. Ako baka yung tubagon. Hello. Madam Regina. Sabi na ako, dili ka na mo tubag panako, mata. Oh, sorry. Sorry, madam. Layo na ko nga akong phone. Mao nga, wata dayon ka matulog. Ayaw na lang pangatarungan pa. Oh. May importante kong toyo o isulti ni Buman. Unsa ka na, madam? Magpasalamat ka. Kay may pili ka pa sa organisasyon, bisan sa imong kapakiyasan sa pagpatay ni John Carlson na suod mong higala. Oh, madam. Pero nahibaw ka ba? Nga naka-iskapo siya o
Unsay pupoy pasabot man. Huwag ka ba makatungog sa akong gisulti? Bullshit! Oh, sorry, madam. Sorry. Dili pa lang dugay nga among nakumpirmar nga ang mga animal nga grupong miatake sa Safe House South ug miluwas ni John Carlson o sa iyang asawa. Maudi ay ang hiniusang pundok o kausa sa mga rebuilding sundao nga hilom nga nakibatok sa kagamhanan. Mga junior officers nga gisuportahan sa mga retired generals ug sa gipalitan pa namong mga general nga aktibo pa karon sa serbisyo. O padayon sa hilom nilang pagpag-recruit sa mga aktibong sundao nga moabi nila aron sa pagpakigbatok dili lang sa organisasyon apan sa kasamtangan usab nga namunuan sa nasod. Mao ba? Oh, unsay imong tuyo nako, madam? Naibaw ka ba man? Nga nabutang karon sa alanganin ang seguridad sa imong pamilya nga tuwa karon sa laing nasod tungod sa imong kapakyasan pagsunod sa bandok sa atong mga labaw. Nasayod ko niyan, madam. Maayo! Pero angayan kang magpasalamat kay gihatagan kag laing higayon sa council sa atong mga kadagkuan sa top-level masters and chiefs sa organisasyon. Katapos ang higayon. Apan aduna kinipugti nga gibuhaton nga kinahanglan gyud na imong mahimo or else magkahulugan kini dili lang sa imong kamatayon lakip na sa tibuok mong pamilya dito sa gawas. Madam, no. Ayaw ninyo ka nagbata. Pamati! Pamati! Oh. Yes, madam. Namati ko. Naminaw ko. May duha ka gimbuhaton ang among isangon kanimo. Unsa ka na, madam? Una, gusto kong maniid ka ug ilhon ang mga opisyal o mga sundao diha sa inyong hanay nga miapin o misuporta sa mga rebuilding sundao. Ikaduha, nga kinahanglang makuha na balik si John Carlson o imong mata ang iyang sa atong mga labaw sa mas labing daling panahon. Klaro ba, man? Madam. Og ayaw kalimot. Katapusan mo na lang kining higayon, Matt. Katapusan mo na lang kining higayon nga gihatag kanimo sa organisasyon. Kinahanglan ka untang mamili. Pero mas kinahanglan kang mo desisyon o mutunan sa among gisangon kanimo. Kay ang imong kapakyasan magkahulugan man sa imong napiltiran. Di man ika na. Wala ko'y laing mahimo. Hustos si Madam Regina. Naniningi kayo na. Dili na ko kinahanglang mamilay pa. Kung dili, mo desisyon. Sa sinugdanan, gipili ko sa hilom ang among kasuod ni John. Apan niingigayo na. Wa na'y laing labing mahingganon. Kung dili, ang kinabuhi sa akong pamilya. Mang gikasubok ko, John. Gikasubok ko. Kung muabot ang panahon,
Magkita kita pagbalik. Magpinasayloay na lang ta. Gikalipay ni Clavel ang atong kaluwasan, Jess. Huwag nagpasalamat sa Ginoo. Nasultihan mo ba siya dyan? Nga na-confirm ni mong sakop kit sa organisasyon si Matt? Oo. Mas labing maayo. At least, di nagkisa mo kumpiyansa pa ni Matt. John, nga no? Nasubo na kong nagununa ni Matches. Sa among kapani. Sa among kasuod-suod sa dugi ng panahon. Nga maguba lang tungod lang sa iyang pagpasakop sa organisasyon. Saan ka man? Huwag tayo mahimo, John. Ang akong ikabalakaan kung makakita may pagbalik. Kung usay may tabo. Kaya nasayod ko nga gi-pressure karon siya sa organisasyon. Labi na nga nakiskapo na. Nagkasiguro gikwara. Mao sabi akong gawin na, John. Mao din ako buot ka makikomunicate niya. Kaya labing siguro, mas mapaporkit siya sa organisasyon. Diin siya mabulahan o diin siya mahisakop. Kaya kanimo nga iyang hikala. Gusto ka, Jess. Kinalatan yun sa ilang mga balahod. Sumasa kong pagpanuki-nuki sa una. Sa una pag yun. Napakamatyan yung nila ang paglaban sa organisasyon. Ug kamatayon ang bugti sa musupak nini. Ug di ka siguro ko nga nasugal nining higayon na ang kaluwasan sa iyong pamilya. Maong nabalaka ko, John. Dili ko buot na magkakita ka mo pagbalik si Matt kay nahadlo ko sa posibleng mahitabo tali ninyo. Yes. Kung makahimo siya sa pagpatay ni mo, ikaw, makahimo ba usab ka? Ha? John? Ayaw ko pangutan na bahay na, Jess. John? Please. Please. Di na ito mag-isip ang bahay na. Kaya, manawag ko sa mga sakop sa kausa. Basig may balita na sila ang bahay ni Burchak. Oh. John? Nga no, wala siya balita bahay ni Chuck. Nagpadayon pang ilang gihimong pakisusi, Jess. Pero off ang unang ilang operation. Kaya may mga sundao sa kagamahanan nga nagpatrolya sa area. Di may mutang ang maong safe house. So, masabot, nagiam ko na sa kagamahanan karon sa kasamtalang administrasyon nga may kalambigitan sila sa Lighters of the World. Gusto ka, Jess? Pastilan. O sabi ka umahon sa itong naso dyan kung lakip ang atong kagamahanan mismo o sa di ay sa nagpaantos sa katawan. Mulig pait na palandungon, Jess. Nga imbis ang kagamahanan nga mauntay gitugyanan sa katawan nga muproteher sa atong mga katungod ug seguridad. Mauno man hinuon ang ngahid sa nga nanghita og paagi aron matuman ang daotang laraw sa organisasyon. Ug ang mas nakapait pagyud dyan, niining panahon na karon ang nagbuhat og maayo, mao'y sayop. Pero ang nagbuhat og sayop, mao'y husto. Mo nga way laing sulbad ining tanan, Jess. Di kinahanglan nga mulihok ang tanan. Di lang kita ug ang pipilat ng mga sakop sa kapulisan o kasundaluhan nga nakasabot sa ilang mga binuang. Apan mas dako og kabahin ni ini ang katawan. Ang mga paghitabo karon dyan, bisan asang bahin sa kalibutan, way kalainan sa panagbatok sa kaayuhan ug sa kadautan. The battle of good and evil. Mangutana di ko. O sa may lakaw sa mga sakop sa kausa nga nahabili dito sa safe house nga may reinforcement makadi ay nga gipada ang gobyerno dito. Moilites nga kung seran. Ginapiki sila. May mga nangamatay ug may mga misurrender. God, kaluway nila dyan. Sa mga nangamatay, gibuhis nilang ilang mga kinabuhi alang sa itong kaluwasan. Wapay lapot siya nga karon makonsider na ito nga missing. Sabi nagpaabot din ang inyong kausa sa umaabot dyan. Doon na ba ka kini maayong padulngan? Doon na ba ka, ha? Di ko na ito angayan nga wadon ang pagpangamuyo sa atong Ginoo. Ang pag-ampo sa atong labong maragahon, Jess.
Ug maghinaota. Nga sa kaulahian, mupatibabaw gyud unta ang katarong ug kaangayan para sa tanan. John! Gusto na, Marco. Ayaw na pangatarungan pa. Gingnan ko na kamo. Nabantayan din ninyo si Clavel. Pero sa inyo gibuhat? Nagdaghan mo. Nagpalipat mo. Basta. Bantaan ninyo siya. Bisan asa. Huwag tawag gidayon ko kung makita na ninyo siya. Mga buisit. Wa usab siya mo report karon sa police station. Diin siya Maristino. Wa usab siya dito sa apartment na gipuy-an sa akong pag-ato. Ug gisuyan ko sa pagkontak-unta ang iyang number. Sukad pa ka ganina. Pero hangtod karon, di yun kini makontak. Kung gituman pa unta nila ni Marco ang akong pagpamonitor niya, dili unta ko magproblema karon. Tinasayod ko makontak kay Sir John og Jess niya. Ug sayo na unta kayo ang pagtultol sa limutangan nila ni John ni hiningigayon na. Mga danghag yung mga tawana, mga bullshit! Nganong maunang sab kini ang kipuhan ni Clavel. Milikay na usab siya nako. Nasayo na ba ka siya na nakaiki si John o Jess gikan sa kamot sa organisasyon? O kung nasayo na, dako og posibilidad na gisultihan na niya si John sa akong kalambigitan sa Lighters of the World. Mol, bullshit! Kung ako kini mapamatudan, nagilikayan mo na usab ako, Clavel. Ayaw ko basula kung lakip ikaw. Akong ilamas usab uban ni John o Jesslyn. Puslan man! Magsusi ko balik sa apartment nga gipuy-an ni Clavel. Mamasin kong ibalik na siya dito. Paabot ako, Clam. Paabot ako. Unsa? Nga sa ato pa, dugay ka na nakamatiku't, Club, kung may mga taong nagsurod-surod o monitor ni mo? Oh, Jess. Nagpakaaroon ninong lang kong huway matigdan. Aron mo kumpiyansa sila. Og sa kanunay, kung may lain ko nakaw, mangita di ko paagi nga malipat ko sila. Kanang dili nila mamatigdan. O kinsa mo gituhuan may nagsugo sa mga tao nga nagmonitor ni mo, Club? Wala mo himo ini, Jess. Si Matra yun. Karoon na nasayod ka na sa lambahin ni Matt. Ang sa ibang manahon niya. Sukad sa pag-abot ni Matt, gikan sa gawas nga wa magpaipaw na ako. Nalain ako niya. Unya, nagduda nga may milagro gid siyang gibuhat na supak sa akong kabubuton. Love. Kung nasayod ka pa lang sa matuod ni pagkatao ni Matt, Jess. Kung nasayod ka pa lang. Ha? Sipag mo yung masabot, Love. Mo isulti di Clavel na ako. Ngaway sama kasalbahe si Matt. Unsa? Jess? Sa sinudanan sa ilang relasyon, wausap ko no kinisama ka maayo. Apan dihang nagselos na kini niya, lakip na ni mo mismo dyan. Diha na may gawas ang tinuod ining batasan. Ang iyang pagkasalpahis. Oh. Ug tungod sa tanan niyang nahibaw-an, lakip na sa kamatuoran, manalambigit da siya sa organisasyon. May desisyon siya. Nga iya na kining buwakan, ug di na gid magpakita pa ni Matt. Jess. John, unsa man ay pag-ilan ni mo ni Matt? Dugay namang kit mong suod. Dugay namang nagkasuod. O si matuod niyang pagkatao, ha? Bisan unsa nimo kasuod ang usa ka tawo, Jess. Di gyud ang tanan nga bahin niya ang may bawan. Ilabi na kung ang pati sa usa ka tawo ang iskutan. Kaya mangita ang gyud siya mga paagi nga dili ka hisabtan sa uban. Ubisan siyang suod. John, sa tanang gisulti ni Clavel na ako bahin ni Matt, sa kumuna-una, namilikro siya ni Matt.
Jess. Labi na nga, gi-confirm ni mo, mismo ni Clavel, ang kalambigitan ni Matt sa organisasyon. Kinahibaw si Matt kung unsa na to kasuod si Clavel, labi na kini mo. Kay siya nahimo man imong kanihinig ugma. Diyan nasabot ako sa imong gipanultibahin sa organisasyon. Sa ilang mga balakod, nga dako og posibilidad nga gi-pressure na karon nila si Matt nga makuha kanila pagbalik o baka ila kakyud mapatay. Dili ko na imposible, Jess. Ug dako kog pagtuo nga si Clavel mo ikamito ni Matt aron ila kitang makuha o baka mapatay. God. Ang pagpagkaroon na Gina, wapay palita pa ni John Carlson. Gikasubo ko, Chief Devon. Sa pagkakaroon, wa pa. Pero wa mag-urong ang atong mga sakop. Gipalihok na nako silang tanan aron makuha na to pagbalik o mapatay si John Carlson. Si Matt, unsay yung gibuhat? Nagkabuang usab siya karon, Chief Devon, sa pagpangita o pagpatay ni John. Kay nasayod man siya. Nga katapusan na lang ni natong higayon nga gihatag kaniya. Nga kun mapakyas manggani gihapon siya ning higayon. Nagkahulugan na kini, dili lang sa iyang kamatayon, apan lakip na sa tibuok niyang pamilya. Bisan pagpulampo siya sa pagpatay ni John Carlson, Regina. Nakadesisyon ang tanang kadagkuan sa organisasyon. Dapat yun yapong si Matt ug ang tibuok niyang pamilya. Unsa koy? Ano? Busog pa ka ba, Regina? Wa ko mo ingon ni Ana, Chief Devon. Hangako nga, dili ba? Katapusan na lang nato kining higayon nga gihatag niya. Nga iyang mapamatuod ang iyang kasinsiro sa organisasyon. Pero, nganong ingon man ni ini ang inyong hukom? Tubagon ko ang imong pangutana sa usa-usap ka pangutana, Regina. Kung ikaw ang pangutanon, magkapila na kay kayon nga naghatag ka natong problema si Matt. Magkapila na ba? Chief Devon. Sa pagsudi bisan kinsa sa organisasyon, manumpa sila. Nagpakamatyan ang paglaban ini, no matter what, o kuwa'y laing balaod na pagkasundon. Ang balaod lamang sa organisasyon. O gipirmahan ta kining tanan sa atong dugo, dili ba? And do you think na sa mga kapalpakan nga nahimo ni Matt sa organisasyon, makapasalig ka ba nga dili na kini mausap, Regina? Makapasalig ka ba? Huwag tingali nalimot ka na nalakip sa atong mga balaod sa organisasyon nga gisunod na walay si bisan kinsa nga gitugutan nga mo question sa atong ipatuman ng mga balaod. Damn it! Animal! Bullshit! Murag ipabati ko ni Chief Devon. Namisopa ko sa mga balaod sa organisasyon. Shit! Shit! Panuway kini si Matt. Ha? Bahala ka ng tawhana ka. Ikaw rin ang hitag paagi nga mauunya kini ang imong dangatan. Dili na ko manginlabot pa nimo. Ug dili ko mahimong iamong ang akong kaugmaon ug sa tanan kong mga pangandoy tungod lang nimo. Humana, naman ko nagtahi pa mga nga sa mga sundao o mga opisyal nga kadudahan o posibleng miabin sa mga rebilting sundao na hilong nga nakigbatok sa organisasyon. Isend ko na kinini pa na Regina. Ato na. Nasend na. Dili kita makatukob na mas mudaghan pa ang mga rebuilding sundao na nakigbatok sa organisasyon. Hinungdan nga bitap na ko sa presidente aron nga maaksyonan dayon kini.
Chief. Salamat. Si Regina. Siya kining video call. Regina, Chief Devon, may tawag ka. may listahan nga gisensimat na ko yung mga ngan sa opisyal o sundaw nga hilong nga nakilabin sa mga rebuilding sundaw bato ka na to. Nga ba? Good. Very good. Kinahanglan nga mapadadayon ka na sa crackdown team aron maksyonan og dili na makapanakod pa. Okay. Okay, Chief Devon. Ako na yung kinig-isad nila o mismo sa presidente. Sige, Regina. Kay balitaan ko ang Grand Chief ng maong kalambuan. Huwag naibaw kung malipay siya. Okay. Okay, Chief Devon. Okay. Salamat, Bro Ronald. Bye. Diyan nga no. Murag mo na kining panahon na ang kinahanglan mulihok ng tibukaw sa Sanaso, Jess. Batok sa organisasyon ug mismo sa kasamtangang pagagamanan. Pero nga na dyan? Nagsugod na karon ang crackdown sa mga sundao nga nagpanidaan sa organisasyon ug inguman sa kagamanan nga nagbatok nila sa ilang mga agenda. God. Bisan kung way klaro mga ebidensya ang kagamanan, ipagsuspenso nila ang tanang mga sundao nga ilalang gidudahan nga nakig-abin sa kausa ug ila kining gipagdisarmahan. John. Ug bisan na kani ang mga individuals nga nasabot nila nga misupas kagamanan, nalakip sa ilang gihimo nga crackdown. Saan man yung pinuang nga dyan? Mura naman rin naman ikiduma o komunista kini ato kagamahanan ron. Lantaran na ang ilang mga binuangsis. Ang itom nga makita sa tao, ila naghimo puti. Sabot mo ipasabot. Nga bisan pag nakita sa tanan kung unsay husto, basta nasupak sa ilang gusto ug mga agenda, sayop kini alang nila ug nakasupak kas balaod. My God. O si kaugmaon ning nasura kung maghari ka ng klases mga punuan dyan nga kontrolado sa mga globalist, sa mga elite, o liberal nga mga utok o paguna-una. Unsa man. Magsulti lang niya tagbalik ka na, Jess. Kaya kinahanglan pa nga mapahibaw na ang tanan sa kausa. Ipaabot na ko ang direktiba ni General Flynn nga nagpalihog og konsultan sa kausa nga papangandamon ang tanan sa nasubnong pag-asa. Kutob sa mahibaw-an ninyo, si Pisan Kinsa nga may suporta ug misimpatiya sa mga rebuilding sundao ug bisan na ang mga leader sa oposisyon. Ilakip sa himuong crackdown. Mao kini ang bag-ong order sa presidente. Wahi ibilin kanila. Okay, basta mauna ka to. Bahala sila. Makomunista man, alang nila ang atong gibuhat karon. Ang importante nga makontrolar nato ang tanan ini gayuna. Kita mo ay balaod karon. Why makabuot ka nato? Ato ang presidente. Sige, bye na kay mitawag si Chief Devon. Bye. Hello, Chief Devon. Sorry nga, uwa dahil ka matubag. Unsa man ihita po, Regina. Kamay report man kung nagdawat na may lain o isang movement sa mga army dito sa biyanan o kasat pagbahin ng itasod. Unsa? Okay, sa'yo nagsulti ni mo? At kasi nagsulti ni mo ni ini, Chief Devon? Mangutan na kapag kinsi nagsulti na ko. Mao ka nagkaroon ni Orto nga balita sa telebisyon nga giilog sa maong mga rebuildi ang general headquarters sa military dito. Duha ka mga kampo, Regina. No. Dili kinimadaog no animala ka. O sige buhat sa itong mga sakop nga na mismo sa military. Nagpalupit sila. Unsay ako buhaton, Chief Devon? Mautan na kakusay mo atong. I-secure ninyo ang mga vital installations sa asod. Lakip na ang mga kampo sa military dini sa ato o paglagan ang mga sundao o kapulisan na dili ako. Unsa? Mao ka na ikaro'y order sa presidente sa mga punuan sa kasundaluhan o kapulisan. Lukop nasod. Karong mga higayon na. Giliputan na sa mga sundao o kapulisan sa kagamahanan ang maong mga kampo nga ilang ilog. O may direktiba na na kung dili mo surrender ang mga rebuilding sundao, suod lang sa 2 ka oras na kitagas kagamahanan nila. Matakiyon sila sa mga fighter planes o ground
John, hadlo ko. Nabalaka ko sa mga sakop sa kausa. Kay giliputan na sa mga sundao sa kagamahanan ang duha ka kampus sa military dito sa Habagatan o kasad pangbahin sa nasod nga ilang giokupar. Mao ka nagibalita o gilive sa TV. May desisyon ang kinatibukang kausa, Jess. Mauna kini ang gustong higay. Nga mualsa na ang tanan lakip na ang katawhan batok sa kasamtangan kagamahanan. Nagikontrolar sa mga liberals, globalist o mga elites. Pero mga usa na lang kapit ka oras ang nahabilin dyan sa gitagal sa kagamhanan sa pagsurrender sa mga sakop sa kausa na gitawag nila karon mga rebelting sundao. Diyan usay mahita po kung atakiho na nila kini. Magkabatay na bakit ang tanan, ha? Maupat siya. Di kita makabuot o makapugong sa mga pangitabo, Jess. Kung musangko magyug kining tanan sa revolusyon. No. Pagkaluoy sa mga tao, daghan ang mapagan, daghan kinabuhi ang maamong kung mahitabo na. Kung sa itong mahimulabot ini. Way imposible sa pag-ampo o pagsangpit sa Ginoo, Jess. Kay bisan usa pa ang sitwasyon sa tibok nasod, kontrolado gid sa Ginoo ang tanan. So John, panawag sa radyo si General Flynn. Okay, bro. Ako tumagon. Jess, si General Flynn. Gusto din niya nagbalik. Oon sa isulti ni General Flynn? May direktiba siya nga pandamon ng tanan. Kay wagid ma-opsyon sa kausa ang pag-surrender. Pandamon ang tanan sa revolusyon. God. Kuno, expected na nga daghan ang mga matay dyan, mao ba? Ingunin ni Kalison ang pag-angkon sa matuod nga kagawasan o kalinaw, Jess. Kalinaw nga wa giputos sa kadlok. Tinuuray nga kalinaw, di na matag-usa. Kay kagawasan sa pagpadayag sa iyang hunahuna o baruganan. No. Mutunga na lang sa oras kapin ang nahibilin. Sa ultimatum nga gihatag sa gobyerno batok sa kausa. Kung way pagbali sa ubang mga opisyal na bidapig karos kagamanan o mga elites o gima sa mga globalist, muulbugid ang revolusyon sa nasod. Ang bahay ni Chuck, unsay update sa gihimo lang pakisusi ini? Missing si Chuck, Jess. Kung ganda kong posibilidad, ngawa na siya. Napatay na siya. Oh my God. So? Kay wa na mabalik ang eroplano sa base diin kini milupad. Hayan nga napabuto kini sa miatake nga reinforcements kagamanan. God. Kaluoy ni Chuck. Kaluoy sa iyang pamilya. Utang kabubuton na to niya ug sa mga kauban sa kausag atong kalawasan. Gusto ka, Jess. Pero sa gikaingon ko na, way imposible sa pag-ampo o pagpangaliyas Ginoo. With God, everything is possible. Mao nga dili ang gyapon ta magpakawas paglaom, Jess. Di ta mulungas pag-ampo. Si Clavel, napahibaw na ba nimo ning latest kabalitaron? Bisuwayan ko sa kontak. Pero unreachable siya. Ha? Anong unreachable man siya? Nga naaraman siya sa syudad dyan. Huwag ka na tagahitabo niya. Tingalig na apil siya sa pagpangpiit o gihimong crackdown sa kagamanan sa mga sakop sa military. Inguman sa kapulisan o bisa na sa mga individual sa ilang sabot, huwag mo suporta nila. Ambot lang, Jess. Pero manginaot lang ta. Nga unreachable lang yun siya nga tinudanay. Pero suso-usap o bisan 2 ka oras. Kung di siya nato makontak o dili siya makontak nato, nagpasabot ka na. Nga doon na ginitabo niya. Paisit ang president niya. Ganong kinextend niya ang usa ka oras ang ultimatum may gihatag sa mga rebelding sundao. Nahanlog ba siya, Regina? Oh, ako mahibaw, Chief Devon. Kung ganong kalit nga naliso ang iyang utok. Basta kay mao ka na latest development karon sa nahitabong pag-ukupar sa mga rebilde sa 2 ka kampo dito sa Habagatan o kasad pangbahin sa nasod. Magkara ka ng mga tawhana kay wa man direct action ang presidente. Kung dili siya mahatag og direct order nga atakihon na ang 2 ka kampo nga giokupar sa mga rebelde, ang atong mga sakop may atong patakihon dito
Ikaw ang mahibaw, Chief Devon. Kung mao ka na imong gusto, kay under ni mo ang presidente. Tawgan ko siya. O sultihan niya ipatake na lang ang duha ka kampo sa mga fighter planes o ground troops. Kay kung dili, kuhaon na siya sa palasyo o ikaw nga akong palingkuron. Isip presidente sa nasod, Regina. Chief Devon! Oh, God. John, nga no. Unsa ka itong maong tawag sa radyo nga wala ko maapti. Kumpirmado, Jess. Nga napahagsa sa mga sundao sa kagamanan ang fighter plane nga giluwanan ni Burchak. Kuno? Sa ato pa, patay na si Jack? God, kalokoy ni Jack. Kalokoy niya. Usa sa kabayani dyan. Usa sa katinuod kabayani nga anda magpakamatay para sa kagawasan o kaangayan para sa tanan. Gusto ka, Jess. Usa siya katinuod nga bayani. Jess. John! Unsa ron, ha? Mga fighter planes karon, Jess. Mga aeroplanong igugubat. Unsa pa masabot ini? Manawag ko sa radyo. Base, come in. Base. This is Alpha 1A. Base, come in. Nakita na ko diri karon sa akong location, Chief Devon, ang pagpanlupad sa mga fighter planes sa kasundaluan, paingon sa habagatan o kasadpang bahin sa nasod. Mauna ka to mga aeroplano ha, kay ikukubat. Iwatake sa doon kang kampo nga giukubar sa mga rebuilding sundao, Regina. Misunod gyud ay ang presidente nimo, Chief Devon. Kahit formality lang ang iyang pagka-presidente, kaya ako mismo ba may tinud-anay nga nagpadagan sa nasod. Ang buot mo bang ipasabot, Chief Devon? Nga bisan ako na'y mahimong presidente sa nasod, ikaw gihapon ang muduma? Kontrolado gihapon ko nimo? Nga may katawa ka, Chief Devon. Ayaw kalimot, Regina, sa atong mga agenda. Nalalakip ni ini, natukulong ta ang usa ka kalibutanong pangagamahanan. One world government. O mao ka na ang the new world order. Klaruhan ninyo. Kanagduda ka mong si Clavel ka ng inyong nadakpan karon. Nga nagtakuban o nagpakaroon ingnon nga usa katiguang babae. Usayo pa ito niya, Simat. Labing maayo. Dadon ninyo siya karon dayon diri sa akong himutangan. Magpaabot ko. Okay, Simat. Bye. Bye. Kung si Clavel kini ilang hidakpan nga nagtakuban nga usa katiguang babae. Nandito mismo sa iyong apartment. May milagro gyud siyang gihimo. Dara siya, Simat. Perti niya bunuga kay bisukul man. Mga animal! Nanugibunog man ninyo siya, ha? Tagtanga niya ang takuban. Tagtagin niyo. Oh. Ikaw! Jack! Ikaw ba kini? What? Okay, over and out. God. Kung mao nga way patayng lawas o bahin man lang sa lawas, ang nahimutangan sa wreckage of fighter plane nga bihag sa giluwanan ni Bro Jack sa ato pa.
akong puruhan nga dako sa buhi. Jess! Jesslyn! John, ngano, ha? Jess! Oh, Jess! oh. John, ngano? I love you, Jess. Uy, naunsa ka, uy. Pahibong malata ni mo. Buhis, bro, Jack. Dako sa buhi. Sa tinuod ka? Tinuod ba, John, ha? Okay, bro. Kaya na ako. Magpabot ko sa sikiran nga akong magamit. Aron mo apil ko sa pagpangita ni bro, Jack. Roger. John, mauban ko. No. Hindi ka lang, Jess. Gusto kong mutabang. Mas makatabang ka kung magpabilin ka din sa safe house. Pero, kano sa mo ka mabalik? Kaya pagkilag, ipasalig na ko mo. Ubalik yung kumpisag kung may tabo. Pero nagkatag na karon ang mga sandawas kagamhanan, bisan asa, tungkol sa nahitabo ito sa hapagatan o kasadpan. Ay, kung kabalaki, Jess. Makong-recruit sa kausak nga mga sundaw ang akong likauban. Kaya iwan na sila magkasabot sa kasamtangang pangagamanan. Mga wakay ang ikabalakan. Mao ba? Pero bisan na peligro gihapon ang inyong lakaw. Ang pagsalig na to sa Ginoo, may atong assurance na way daw tang may tabo na to. Nako. John. Sige, kay magandam na ko. Mabuti karong taon ang military truck nga makuha na ko. Nakita ba ni mo sa balita sa TV Regina na nagsugod na ang pagpangatake sa government troops sa mga rebuilding sundaw? Oo, Chief Devon. Pero nga nung midiretso man silang atake sa duha ka kampo, may mga sakop kita dito, dili ba? Maamong sila. Wala kinahanglan ka ito mga tawala. Kay mo'y among sabot. Among pagsabot. Imiapi na sila sa mga rebelde. Kanatungod sa kasayon na pag-take over nini sa duha ka kampo. Mao ba? Chief Devon, may laing mga fighter jets nga miabot. O murag, ika-enkwentro kini sa mga fighter planes sa kagamhanan. Manimal! Kano kini? Usa kini tabuha? Shit! Bullshit! Okay ka lang, bro. Ano dyan? May upaning atong misyon. Katabo. Pamayan ang kabalakan ko, bro. Nakita ninyo. Ang ngayon kay ko nining combat uniform na akong islo. Kaya diha ta magigikan sa trupa. Sa una, sa diha pa ko sa serbisyo. Ug, anda na tayo ni, di ba? Dyan, bro. Ikontak na ko ang ako, bro, sa frat o kabaro. Ato sila sa organisasyon o kandir karoon sa kamanduan ni Matt nga soon mahigala. Sikreto siya tawag na ko. Nga tawa karoon sila mga kamot si Bro Chuck. Usa. Nga namiligro sa karoon nga patio ni Matt. Kada. Kuno, siya may atong unahon karon mga bro. Kinalang maluwas na si Bro Chuck. Bisa ko siya may tabo. Dili ka bagay mo sorte kung asa karoon may mutang si John o Jesslyn Chuck. Ha? Dili ba? Sakingon ko na. Huwag ko'y kasulti mo, bata. Huwag. Kung maong, pugson gaday ko na mo, ha? Sige. Mas palabiyaw ko pag mamatay, mata. Kaysa ibaylo na ako. Sasayop na kausa at akong kinabuhi. Insulto ba ko ni mo? Ha? Kung mo, tanaw na. Tagsa-tagsaon tagbuak ang imong duha ka tuhod. Pinaagi ini. Kung sa katong mga buto? Ha? Kung sa katong? Itong mga kawan, Espiritu sa tawag sa mga rebuilding sundaw ito, akong patay. Unsa? Animal! Kumaw! Nakapibaw kasi sa mga rebuilding ni anak to karoon si Chuck. Ha? Mau ba? Shit! Shit! Kumaw panganda mo. Kalabing siguro.
May nagsingabot ng mga rebuilding sundao karon din eh. Pwesto! Pwesto ka mo! Dali! Kasi may mga trupa bang ipaanhin nila din eh. Ambi! Man! Fire! Puputungol ka! Puputungol ka namin! Dili naman na og relaxer. Kusog kaya akong gibati ka kulba. Nabalag ako sa lakaw nila ni John o sa kauban ng mga sundao. God, please. Please, Lord. Ang kuno na ko ganda ko kung pagkuwang ni mo. Kay karon lang ko mga higayon na may sakit ni mo. Pero sayod ka. Ngada ko og pagsalig og pagtuo si John ni mo. Ayaw silang pasakti, Lord. Ma'am, yun mo sa'yo, ma'am. Si John. Hello, John? John, nasinita mo! John! Ano man, ma'am? Kalatan na po ito na tawag ni John. Tingnan mo na utang na hitabo nila. God, no! No! Kailang ka, ma'am. Manawag. Tasaran ko. Okay na mo, Dan. Nagkanaib lang ko. O biligi dihang gipawanan ko sa mga bala. O nagkapasalipol ko na rin akong bato. Pero nga akong cellphone, may pagkabuak. O naputo lang ako untang pagtawag, Jess. Bro, masabuti nila kayo na lagagad niya suot. O maapigin ko na ito nila kay gawas nga dagad, ah. Nalibutan na sa nato ang ilang nalibutan. O sa pumayat ng ibago. At ang kiyo na ito nila. Pero nakakaroon nila si Brusak. Mamiligro siya kung mapugos nag-atake. Pero bro, sabing siguro, pagkapanawag na sila reinforcement, kita na o niya mapigyan eh. May inununan kong buhaton, Brudan. Una na bro, ha? Unsa mo na? O ba sa mga sundao, piso na ito si John Nason. Animal! Kung ilalay kinimutan niya ito ng tagan, ilagay sa kayo. O, tupingon ka na, sir. Bullshit! Ayaw ko padungga na! Unsa'y lubigon? Ignacio! Unsa'y tubag sa radyo para sa atong reinforcement? Sir Mac, huwag mag-reinforce daw ito din kay nag-reinforce sa naman dito sa Bagatan o kasatpang mga kampo nga iilog sa mga rebuilding sundao. Bullshit! Bullshit! Si Chuck! Dadaan niyo siya din ako. O pandarandaan ng auto. Na nasa sud. Ano mo, sir? Ay nagpangutana pa! That's an order! Correct! Yes, sir! Oh, kalibay mo. Kinanong kaikis ko din eh. Dadoon ako si Chuck. Isip hostage. Tanawon ta dyan eh. Tanawon ta may mahimo pa mo. Tanawon ta! Oh, sa karoon. Dahulog sa may buhilong na truck. Ilas patas sa sir, ay, kung balik-baliwan sa tutupang. Ya, nagumpa! Janet! Papa! Napawa pa! Ay, nagsisigil sa lobby si Pai! Kung ikaw wala ka ba! Oh, bullshit! No! Ganyan ako nagsigig kontak balik sa cellphone ni John. Pero anatandad niya ako, hindi nagkipag-kontak. Sir, kasi akong buhaton. Tamagin ninyo sila si John. Tigalig binahitabo nila. Dili pa ihapon sila mag-kontak sa radyo, ha? Di ka tingyapon, ma'am. Pero kalma lang. Gikontakan ako nga mong mga kauban. Posible nga maka-reinforce o magsusi sa ilang lakaw ni Sir John o mga kaubanan. Magpabot ang lantas pagtawagon niya na to. Tumag ka, ma'am. Basta si Sir John ang bibalik ng tawag. Lain kining number. Hello? Hello? Hello, Giselle. Si Clavel. Oh, Clavel, ikaw? Nga nagkaroon ka lang manawag, ha? Nagsige may contact mo pero dili ka makontak sa imong old number. Taas kayo istorya, Jess. Og, dili na ko magkapasabot pa nimo. Nagkagubot na dito sa kauluhan. Sa Bagatan o kasagpan, dili na ilog sa kausa ang duwag ka mga dagkong kampo sa militaryo dito. Apan karon gi atake kini sa mga sundao nga iya sa kagamanan. Pero naaw sa mga sakop sa kausa.
Gamigamit ang mga fighter planes nga nakigbatok sa puwersa sa kagamanan. Dili ko interesado, anak Pavel. Ang ako lang nga tabangi ko bahay nila Lichyan ang mga kaubang sundaw nga sakop sa kausa. Nga din ako makontak sa cellphone o bisan sa radyo. Ay, nga no. Hay, madaan sila sa John karon ang mga kauban ng Jess. Ha? Hay, madaan sila. Oh, God. Mao ba? Naapiki ko karon, Jess. Og ang ako mga kauban ng pulis. Gipadlakad mi karon diri sa detachment. Gidisarmahan og gipanguhaan sa mga cellphones. Ha? Sige, padlakan. Masipot mo ipasabot, Cloud. Naapil ko sa gihimong crackdown sa mga militar sa tanang mga naa sa serbisyo sa kapulisan o kasundaluhan. Nga ilang kidudahan nga may simpatiya o miabin sa mga rebuilding sundaw. Dili sila buot nga makatabang ni sa mga rebuilding sundaw. Nga gikaaway karon sa puwersa sa kagamanan. Pero swerte lang. Hilom kong nakawa mag-cellphone sa kuhikalang sundaw nga nagbantay na mo karon. Mao nga nakatawag ko nimo. Kapag mao. Sorry, Jess. Ako'y laing ikatabang ninyo ni Chan. Tawas lang sa pag-ampok sa Ginoo. Well, huwag naibaw ka ba? Nagdili pa lang dugay. Gipaubos sa presidente ang tibuok nasod karon sa martial law. Tungod nining pag-asa sa mga sakop sa kausa, patok sa kagamanan. Mao pa? Mao ka na, Jess. Huwag ampot. Ampot kung usin paabot sa nasod human ining tanan. Sajan, dagang patay din ni Sorbo. O, Brodan. Apa si Mato Jack? Wag ni. Imposible makaikisala. Kain sila. Sajan, may nagikuros na utong kikasod. Nagpahingo na to. Haba, Brodan! Haba! Bro! Ayaw! Ayaw! Si Bro Jack itong diyas may bintana sa auto! Bro! Samdan ka. Okay na ko, bro. Si Bro Jack. Ay, putati. Si Mat katong bipawan ka na itong pala. Bihustin niya si Bro Jack. Ayaw ito makaikiyas siya. God. Ben! At ba na niyo si Mordan? Samdan siya! Sundo na ko si Mat. Nga mihustin ka, Bro Jack! Masay mo sakyan, bro, nga. Layo naman sila. Kung maglisod kang apas sa auto nga ilang gisakyan ko, kanang 6 bayang imong sakyan. Kakakita ka na, Brodan. Motorbike ka na. Matigo kong mupaandar na bisag ko payawi. Ha! Mga buang! Mga bugo! Sila nalay mag-ako. Nagto silang way tao, kining auto nga atong gisakyan. Wala mo may gawa si John Carson si magpagpawan lang og mga balas sa mat. Kaya apte kining nakadrive o nakaligid. Ang usan niya kakaubang sundaw ninyo. May panahon pang magkita ni pagbalik si Jan. May panahon pa. Si Matt, murag wa naman na magliyog si Chuck ngay mong gipapitay ang naong sa pintana ng auto. Buhi pa ka na. Di na ko interesado patay o buhi pa ba di siya. Nakapalayo na ta nila ni Jan o mga kaubanan. Mao kanay mahinungdanon kayo. Ha, ang mayo ining Chuck na ihog samtang magdagan kining auto. Sir. Oh, gano? Ang gabiano ka? Ha? Dire siya. Kung patay naman siya, mamatay si Samot kung mahog sa pangpang. Pero sir, nakapalayo naman kita. Kauban man to si Chuck sa pagtuwa siya may abit sa mga rebilde. O dili kay kanalang. Pradil pa siya to sa fraternity. Ikanaog lang siya na to, kaya auto. O ibilin na pinsilaan. Bahala lang, may makabangal yawa. Unsa? Kung si pagdoon mo, unsa'y bote mo ipasabot, ha? Nanonood ka niya? May simpatiya ka sa mga rebuilding sundao? Mau ba ka? Sir, dire siya yung nana. Ang ako lang... Hinom! Dito sa unahan, may pangpang dito. Adto na ko siya ihog, aron maggupok ang iyang lawas, inigkahog niya sa ubos. Wa pala ko makita ang auto nga nagsakyan. Layo-layo na sila. Di ko makatugot na may daotang mahitabo ni Bro Chuck sa mga kamot ni Mata. Dili ka na. Kaya kung simbakog mahitabo na, magpasiluay na lang yung tamata. Magpasiluay na lang kita. Ginoo, ayaw in taon itugot kami daotang mahitabo ni Bro Chuck. Ayaw taon, Diyos ko. Kinahanglan na maabtan ko sila. Pagkus na pagpadagan ng motor. Ano ba kabukat? Kabukat yan ito, anak. Dako mo isang tao, Sir Matt.
saman. Ato ihulong ang auto. Ayaw! Aron nga mas makupog pa ang iyong tibok lawas tungod sa kakusog sa atong dagan. Dali, Jack, dali. Dali, doon na tas pangpang. Doon na lang. Pablihan kong portaling auto. Pero nabli na. Karon, ihog tada ka. Ikaw ba yung ihog sa pangpang, Mat? Ibu. Ini mo ang naong. Siapa yang kong armas? Ini armas. Iyo am. Ya. Ay mo yawa kay. Ikaw mo ang maulay ina. Ito ang naglayapiaw ka. Malibuan ka ng auto! Huwag mahugalis ng pan! No! No! God! No! Nalibuan ang auto nga ilang isa kalimat. Huwag daligid ka rin makilid. No! Oh, may buto ka rin. No! Oh, no! No! Unsa kining hitabo ah? Ngano kini? Dili kini tinuod. No! Si Chief Devon. Hello, Chief Devon. Bullshit! Bullshit! Chief Devon, Nagamonitor ka ba sa balita karon dito sa kauluhan, Regina? Ingon sa dili ko makatuo ini, Chief Devon. Nga ang mga sundao sa kagamhanan, ang mga general, ug ang pangu sa military ug kasundaluan, ug kapulisan, miabi na sa mga rebuilding sundao. O dili kay ka na lang. Ilang kita pangan pagbuhag ang mga fighter planes nga atong ipalupad. Aron pag-atake para sa mga kampo na giukupa sa mga rebuilding sundao. Unsa kining hitabo Chief Devon? Ngano kini? Animal, ayaw ko pangutana. Ako'y angay pangutana ni mo kung ngano kini. Unsa? No, wa ko mahibaw kung ngano kini. Wa ko mahibaw. Dili ko makadawat ini, Regina. Hello, Chief Devon? Chief Devon? Oh, no. Giputol niya ang among video call. Sabay ako buhaton. Unsa man? Yes! Yes! Salamat! Niabi na sa mga sandaw nga sakop sa kausa ang mga sundaw sa kagamhanan. Pidapit na sila sa tinuod nga kausa nga para sa tanan. Kung dili lagay ka na, ma'am. Tanawa, may plus report dyan sa TV nga nailog na sa atong mga kaubanan sa kausa ang palasyo din mahimutang ang presidente. Nailog na nato kini. Mabalik na sa katauhan ng tinuod nga kagawasan o kaangayan. Praise the Lord! Thank you, Lord! Thank you! Pero si John, usa may balita bahin niya? Usa na may resulta sa gihimong pakisusi sa imong mga kauban? Ha? Usa man? Sa pagkakaroon, ma'am, wa pa tayo update. Pero matag karon ug niya, mutawag sila nato. Magpaabot na ta. Excuse me. Number ni Clavella. Si Clavella. Siya ang mitawag. Hello, Clavella. Hello, Jess. Praise God. Naibaw ka na ba sa latest nga balita dito sa kauluhan? Sa pag-abing na sa mga sandaw sa kagamahanan sa atong kausa? Yes, Clav. Nag-monitor mo din sa safe house. Kanita, ang imo naman lagi ning number ang imong gigamit. Dili ba matot mo, gipadlock mo sa detachment? Gikaluyan kita sa Ginoo, Jess. Wa siya butugot na magpadayon ang pagkontrolar sa mga daotang elemento na to. Wanay nahimo ang among mga labaw nga mipadlock na mo. Napugos sila sa pagbalik sa gitawag nilang mga rebuilding sundao. Apan, mao di ay nagdahas sa tingog sa tinuod na kausa sa tanan. Nga mao ang kaangayan o kagawasan. Ang buot mong ipasabot, gawas no na mo? Yes, Jess. Gawas na nabi.
Unsa na balita ni John? Kumusta na siya? Clove, please, sabangi mi. Hangtod karon, wapay update ang mga sakop sa kausa nga nag-follow up nila ni John. Unsa? God. Okay, Jess. Mulihok ni. Tabangan mo pangita kung hain na karon sila si John o mga kaubanan. No. Napil yun sa pagkasunog sila si Bruchak o Matt. Napil sa auto nga nalimbuhan og daligid dinis pakilid ng bibuto. Bruchak. Sorry. Kikasumok ko kung ako'y nahimos pagluwas ang tali mo. Kikasumok ko, bro. Huwag si Brumat. Brumat. Di na ko tuyong nga mga kinitangatan sa itong pragigala. Huwag ko magdahom o huwag ko kinit paabuta. Apan ikaw mo'y misikwahi, bro. Ikaw. Sa karoon na. Madang ako. Murag na din napit, ha? Magsusi ko. Pero andamon ko nga kung ramas. Hinahinay ko pa doon. Bro, Matt. Bagtiyon siya sa iyan ramas ako. Mag-unong ta sa pinudan! No! Matt? Bro, Matt? Bro? Bro, sorry. Sorry. Sorry, napusilante ka. Napusilante ka, sorry. Kaya na yung mga iwa. Sorry. Bro. Kay ako'y mga ngayon. Pasahin doon mo. Nagugog saan mo. Nandun ka sa hospital, bro. Ayaw na. Sorry. Ikaw ba ang akong kasukod tungod sa akong Dili may mo plaga. Dili mo datun ka sa hospital. Dili! Datun ka sa hospital. Ayaw na. Kay mamatay na ko. Bro. No. Ayaw pagsulti, anak. Ayaw pagsulti, anak. Mabuhay pa ka. Sa kwarto na ka. Datun ka sa hospital. Bro, ayaw sa bumat. Ayaw sa... Say, bro. Ipasaylo talaga, bro. Ipasaylo talaga. Tanong ka sa hospital. Mabuhay ka palagi. Please, bro, ayaw. Mahal ka, bro. Tama sa kong igsuon. Mahal ka ka. Bro. Ito ay nangyay ko. No. Bumat! Bumat! No! Bumat, tumag ako! Bumat, tumag ako! Bumat! Tumag ako ba? May mga tao. May mga tao. Rujak! Buhay ka! Rujak! Napatay ko si Matt. Napatay ko niya. Nakalitan ko niyang butong na sa buto sila ko. Hindi ko na nalipon sa kong kaugalingon. Naibawa ko, bro. Nung tanawa ng magasin si Armas.
No. Basiyo na ang magasin. Uguan na kinisod ng mga bala. No. Gasato pa dili sa but mo patay na ko. Gusto ka, bro. Kaya mo, gusto ka. Ikaw mo makapatay niya. Sakit na hitabo. Nalumbisang ko masingunin niya ang dagan sa mga pangitabo. Sabay kilig akong nahimo. Ayaw ka sulang mong kauligon, bro, dyan. Dili ikaw ang mapasok sa tara. O dili ang gako sa tao. Nga mo'y ipatimba mo ni Matt sa kinabuhi. May helikopter. Bragot ka. Colonel Chuck Roosevelt o Mr. John Carlson. Si Police Officer Clavel Jones kiniyawan sa mga sakop sa kausa nga buot mo rescue ninyo. Oh. Bro, sila si Clavel o ang atong kauban sa kausa. Sa auto, nung usab kami nalagpot si Matt o naligid, giamli man niya ang puntahan ini. Kay buot ko niyang ihog sa pangpang. Nga niya itong higayon na, ako nagpagaroin nun na nawadas pa ni Moot. Apa di ay, nagpaabot lang og gustong higayon nga mapiki ko siya. Ug dinhi kami misangko sa among pagkaligid. Uban sing armas nga among gilugan. Wa kayo may maintimano sa among pagkalagpot. Kay baga ang kasabutan nga among natupahan. Ug dali niyang gikuha ang armas ug ikabit tumong utar ako. Maluhat kini mo buto. Kay daan naman kining nahutdan og bala sa mo pag-ilugay ini usod sa auto. Mao nga ayaw basulan nimo kaugalingon ini hitabo adyan. Mahimo ka lang sa butang nga angayan mong buhaton tungod sa kakalit sa mga panghitabo. O basta pa, husto si Bro Chuck sa iyang giingon. Nga dili intensyon ni Matt na mo patay ni. Siya mo'y gusto nga ikaw mo'y makapatay niya. Ug maoy akong pagsapot. Nga dili na usad siya buot nga mabulgar pa. Kay tingali, nauna-huna o nagkapanghinuklog na siya sa sayop nga iyang nahimo. O nga na siya naong nga ikatubang pa sa tanan kung mapuhi man siya. Parehas may pagsabot ni Clavel, bro dyan. Tungkol sa ospital, Officer George! Patugpahan kining helicopter ang nagdakong hawan sa ospital. Kinahanglan nga maatiman dayon kini si Bro Chuck sa mga doktor. Over. Abjis, si Sergeant. Pag-isulti mo sa radyo. Si John. Hello, John. John, luwas ka. Luwas ka. Karoon ginawa, Jis. Huwag kami niya pasagdi. Luwas mi. Huwag luwas ang si Bruchak. Tuwa karoon siya sa ospital huwag niyatiman sa mga doktor. Kisamdan siya. God, thank you. Thank you. Salamat kay luwas mo, John. Kay luwas ka. Nagpaingon ka na ba diri sa safe house? Oh, Jis. Sorry. May dinalian may operation uban sa mga sakop sa kausa o sa kasundaluhan sa kagamanan. Sa operation? Daghan ang mga sakop sa Lighters of the World ug sa mga kadagkuhan dini ang nagasikop sa tubok nasod. Apan ang ilang mga labaw, sama nila ni Senador Regina ug sa ilang Grand Master na gitawag lang Chief Dibon. Nagpabilin panggawas nun. Pero John... Kinahanglan masikop na yan sila, Jess. Samtang dilipas na makabiyas nasod. Huwag kinahanglan nga madakpan usap sila ng buhay. Aron tubago nila ang tanan nila mga kasalanan sa katawan o sa nasod. Bye, Jess. Hello, John. John, ayaw sa... Naapagadiha. John! Ma'am John? Inawat nga musabot ka sa operation karon nila ni Sergeant. Oh. Eh, dili lang kini para sa iyang kaugalingon. Apan, para ka natugtanan. O sa maabot pang katawhan. Aron dili maulipon sa mga tao hakog sa gahom o bante. Sa mga elitista o globalist. Ay, helikopter dito sa loob. Agam na ba? Mayo! May nagawag. Si Regina! Chief Dibon, Master, wala ko mahipaw kung unsay kubuhaton inigay kayo na. Nga nailog na sa mga rebuilding sundaw ang palasyo, diin mahimutang ang presidente. Og mideklarar sila og usa ka revolutionary government. Huwag mo magtuk sa imong uwang imong auto, Regina. Unsay gamit niya na kung dili mo kini gamiton.
Ko ang Chief Devon. Asa ka magkaroon? Gusto ko muanha sa imong palasyo. Kaya gikuyawan ako. Ipagsikop ng atong mga sakop sa organisasyon. Nagduda kung kita na isunod nila. Mao kinaisunod na may tamo, Regina. Wabalay ni mo kini ma-anticipate? Ang buot mong ipasabot. May uto ka. Samtungtan mo ang dagan sa mga pangitabo. Chief Devon, muanha ko nimo sa imong palasyo. Huwag ka nahiabdan pa diri sa palasyo, Regina. Kaya nagpaingon ako sa rooftop nini aron musakay sa akong personal na helicopter. O magpatawag sa akong kaugalingong airport din, magpaabot ka na ako ang akong personal plane. Namoy muda ka na ako paingon sa bisan asang dapit sa kalibutan nga gusto kong antuan. No! Dili ka na mahimo, Chief Devon! No! Damn it! Ito, Mr. Devon! Patuloy ka mo! Pislita para rooftop din, nagpaabot na akong helicopter. Padali! Oh no! Giputol ni Chief Devon ang among panagsulti. O dili ko na siya makontak pa. Buti pa sabot ni ini. Iyan akong ichapuela? No! Dili! Dili kini mahimo! Nahibaw na kung unsay sunod nga mahitabo. Mabilanggo ko sa tibuok na akong kinabuhi. Unsay akong buhato ni ini? Unsa man! Mo'y mando sa itong mga labaw nga si Sir John Gregory Carlson mo'y himong mission officer ing atong mission karon. Anda! Kitang taran, kinalang musunod kung unsa man ang iyang himong mga kamanduan, labot din ang tanan. Is that clear, men? Para sa uban nga dunay laing mga panghuna-huna. You have to obey first before you complain. Gusto na kong bahinon sa unom ka team kining atong pundok. Ang team A, panguluhan ni Colonel Tyson. Kamoy mo clear sa tibok North area. Ang team B, panguluhan ni Police Major Holyfield. Kamoy mo clear sa tibok palibot sa South area. Ang team C, panguluhan ni Lieutenant Harrison. Ngamo say mo clear sa tibok West area. Sa team D, nga panguluhan ni Major Wood, ngamoy mo clear sa tibok East area. Each team has the responsibility and must clear your designated areas from threats gikan sa nagpabilin pang mga nagtago-tago nga mga sakop sa Lighters of the World o sa mga possible hidden forces nga naglihok karon. Batok na to. Batok sa tong kausa. And you all must bear in mind na bisan sakop sa armed forces, sa police forces, ang nesgutang mga individuals or groups, we need to arrest them all, no matter what. Is everything clear? Yes, sir. Yes, sir. Do you have any question? Sir, no, sir. Thank you, gentlemen. Ug tugutan ako nga ang matag team leader mo'y mupili kung kinsa ang yang himong sakop siyang team. And the rest of you guys, musunod ako para sa laing duha ka team nga muuban ako og ni Police Officer Clavel Jones. Excuse me, sir. John Carlson, sir. Ako gid, sir. That's an order, Miss Jones. Okay, sir. Is there any question? None so far, sir. Okay, men. Move. Let's go. Let's go. Wish you all the best, men. Okay, men. Listen. I want to divide this group into two teams. Ang una, ako ang manguo ug ang ikaduha, panguluhan ni Police Officer Clavel Jones. John, excuse me. Men, excuse me. What is it, Clava? John, nanong ako man. Naman na yung mga rank and file officers sa military o kapulisan. Tingalig laino nila sa pagsapot. O dili ko gusto makauktan nila. Naakita karon sa emergency situation sa tibok na Sudtuvel. And our top-ranking officials has designated me as a commanding officer. Pero John... Men, are you ready to fight for our sovereignty? For justice and freedom for our country? Sir, yes, sir, sir. Ay, huwag gid siya mamatin ako. From this line going to left,
Mao'y masakop sa team ni Police Officer Clavel Jones. And the rest of you guys, mao'y muubad sa kong team. Mao kini ang mga dapit nga posibleng adtuan o nahimutangan karon ni Senator Regina. We need to bring her to justice tungod sa tanan niyang nahimong kadaot sa katawan. Sa ilang pagpanglimbong sa nasod, labi na sa pagpakatap sa makamatay nga virus alang sa ilang mga personal nga agenda. Ug mao kini ang inyong mission officer Clavel Jones ug sa imong mga sakop. Ang pagdakop nga buhi ni Senator Regina by all means. Is that clear? Sir! Yes, sir! And for my team, ang ato usab nga misyon mao ang pagdakop sa ilang Grand Master and Chief sa Writers of the World. Sa ilang gilang Chief Devon. Officer, Yes, Ma'am Jess. unsay latest karon sa gawas? Since nga ito nasod, naubos karon sa military rule or martial law, ang tanan kontrolado sa militar. Sa kapulisan, lukop nasod. O gipatuman kini, kada tungod kay may mga kadagkuan sa Writers of the World nga nagpabiling gawas nun. And that we need to keep our countrymen safe from any harm nga mamimong buhaton ini mga maong mga elemento. God. But don't worry, ma'am. Nagkadoon na ang kadaugan para sa tanang katawan sa nasod. Kung maangko na nato kini sa dili madugay. But what about John? As of now, ma'am, wa ko'y ideya kung sa karoy ilang lakaw. But possible every now and then, mo release sila message nato to give us update about sa ilang mission and operation. Oh God, please help us. Mama Mary, pray for us. Sakay na ko sa helicopter, General Powell. O nagpaingon na media sa airport. Di nagpaabot na ko ang plane nga akong sakyan palayo din sa nasod. Okay, paabot ako din ha, General. Bye. May diretso mas pagring. Kaysa maning si Regina. Bullshit. Regina! Oh, Chief Devon, gabi na rin ko nagsigig kontak ni mo o unreachable ka. O may nalanggani kay nakatiming na kung nga makontak ka. What is it, Regina? Kadiyon, o sa karoon dahunog na ako nabati. Chopper? Well, yes. Helicopter. Sakay ko karon sa akong private helicopter. Kasi buot mong ipasabot, Chief Devon. Asa ka man mo paingon? Di ba giingnan ko na ikaw sa atong panagsorti ka ganina, Regina? Nabulilyaso na ang tanan natong mga plano ug agenda din sa nason. Naanon sa pamay akong puyan din eh. Chief Devon, ang buot mo bang ipasabot? Nga tinuod nga mo biya ka din sa nasod? Buang ka, Regina! Dili mo na ka na mistil pang ipangutana. Unsa? Actually, gikan ining helicopter. Moderitso na ko sa airport di nagpaabot na ako ang akong plane. Kamay akong sakyan paingon sa gawas nason. No. Mag-iyahay na lang ta, Regina. Luwasag imong kaugalingon kung gusto ka bang mabuhi. Unsa? Naglagot o nadismaya si Regina ni Devon kay gisultihan kining maninguha siya sa pagluwas sa iyang kaugalingon. Gimanduan ni Regina ang security officer sa building nga way pasuglon bisan kinsa sa compound. Gipatawag niya ang staff kay buot siyang moikyas apan dili na magamit ang intercom. Gamit ang cellphone, gipahibaw sila sa security nga may mga sundaw o pulis na sa palibot sa kondo. Nagkabuang si Regina. Gamit ang pistola, gihulga niya ang staff nga patyon kung dili mosunod sa iyang isugo. Nakahunahon na kini nga magpatabang sa usa ka senador nga may helicopter aron makaikya siya. Apan niadtong tungura, andang na si Clavel og ang duha ka sundaw nga manaog diha sa rooftop niini. Mong duha. Here! Yes, sir. Oban man ako. Manaog kita diya sa rooftop ng maong building. Kay kinahanglang masiguro na to ang pagdakop ni Senador Regina nining higayuna. Sir Jones, gusto ng distansya nga makakanaog na ka mo ng helicopter. Men! Yes, sir. Let's go! Please, Senador Quixote, ikaw
ikaw na lang yun ang makatabang nako karon. Bisan kini na lang ang imong ibugti sa tanan ako natabang kanimo. Oh. Usa dili ka makahimo. Pero ngano? Oh. Unsa? Under custody ka karon sa mga sundao? Laki ka ilang gidakop? Bullshit! Ah! Ay, madam! Ginabay niyo mga akong cellphone na po. Moreklamo ka! Gusto ka ba ini? Ayaw, madam, ayaw. Dili mo na armasa kung gusto, madam. Kanong white pulbura nga armas. Hilam! Oh, madam! Tanawa sa helicopter ka na, madam! Tanawa! Oh! Military chopper! Oh my! No! Ah! Madam Regina! Abli Kristian! Naku! Naku mga sundao, madam! No! Dili kini tinuod. Managa kita sa taas. Musakata sa rooftop, dali! Sunod ka na ko, Will! Musunod ka na ko o pusilon ko ikaw, ha? Ay, papatay na ko. Saklolo! Sino ka naman? Saklolo! Ano maluwa ko ikaw, gigaw. Ako boyfriend! Pero sa sunod, agtangon ko na ikaw buanga ka. Ayaw ba ha? naluoy ka? Sa mong mata. Sa una lang akong laki na kong uyap. Wala sila kapalit o gata sa mong bata mong kamagpunan. Kagaya aray. Una, anhi-agi anang usa ka puntahan pa ingon sa taas, sa rooftop. Pero madam... Saka sa rooftop, pagdali, pas! Dali! Ayaw ko kaya po lang sila. Nag-iwan pisa mo mga armas mo. Animal! No! Marika! Ay, aray! Madam, gibira manggugunin. Aray, mag-isi akong duster. Hilom! Aray, naputol akong bra. Ay, hilom! Hilom! Kung dili mo buot na batyon kung kinibayuta, saka ka magbalik sa rooftop. Og bandui ang helicopter nga musakay ko. Og magpahatod nila kung asa ang akong gusto mapahatod ko nila. Sige na! Ay, ginawa ko! Namatay! Wala namatay. Unsa man! Madam! Musunod mo sa akong gisulti o dili? Tumag! Oh, madam. Oh, musta kami balik sa rooftop. Pagdali! Okay, sir. Over and out. Officer, huwag ka ba nadawat katawag sa inyong mga kaubanan sa gawas kung sa karoy lakaw nila ni John? Ma'am, sorry. Pero wa pa magin, ma'am. Nakaroon sila sa operation, ma'am. Magpaabot lang ta kung kanong sa sila manawag. God, ayaw taon silang pasagdi silang misyon, malukoy ka. Naginahanglan sila sa imong panabang, Lord. Oh my God! Mga fighter planes! Officer, o si mga pasuotan ng mga fighter planes na nagtuyog-tuyog sa atong palibot. Oh. Mga kaaway ba na sila, ha? Officer? Ayaw ka panik, ma'am. Mga kauban din na nato sila sa kausa. Usasakay niya ng maong fighter planes. Ang dilipadugay na ako nga gigasulti sa radyo. Mao pa? Relax lang, ma'am. Relax. Kontrolado na to ang sitwasyon lukop nason. Na nakita karon sa final stage sa atong mission sa pagbalik sa tinuod nga peace and order sa nason. Mao pa? Reinforcement team lang ka na, ma'am. If ever may magkinalan og reinforcement. Og under ka na sila karon ni Sir John Gregory Carlson, nga imong husband. Nga mo karoy commanding officer sa mga sundao ug kapulisan ning panahon sa emergency sa nasod. Unsa? Ikadula mi sa airport, General Power, sir. Ug kutob sa memo. Amo paninguhaon nga wa nay dugo pa nga mubanaw hinihigayon na. Men, sir, get ready. Nakadula ta sa airport. Yes, sir. Base come in. This is Alpha 1A. Nagpaabot lang mo sa kong tawag kung gikinahanglan ang iyong assistance. Tulad sa airport, Septimot! Kasayon ka nag-asa kitang napitan mo pa. Yes, Septimot! Narareoplano nga akong sakyan. Makapalayo lagi ko nining nasula. Pero mubalik ko. Mubalik ko aron mupaw sa mga animal ka nakigbatok sa organisasyon.
ko ito, Chief Timon. Okay. Nagpaabotan ako si General Powell diha. Tumpa na. Madam Regina, ayayin mo itaon ko. Dili ko mo ba sakay ni mo anang helicopter kay mahadlok ko. Dagaton ko. Kilang, Bel! Ha? Huwag ayaw pagsigig langas aron dili ko ikaw bukan sa imong o. Ay, taon. Ay, kasi pagtuon mo na pumotok. Ha? Tuslo buwa. Dana, Madam Regina. Nagpaubos na ang helicopter. Paubos pa! Kay musakay na ko! Paubos pa, animal! Dana, Madam. Okay. Di alam mo, kay musakay na may. Madam, ayaw kong apila. Mahadlok lagi ko. Bitog pa na, Madam. Dali na! Musakay na kita! Sakay! Ay! Animal! Kitas magan ko ni mo! Action ko ikaw! Ay! Tapa! Nahusi sa building. Bro, salamat. Kung mapupusi mauni sa pagpusilayan, patay na ko karon. Pero dili unta siya ang kayo mapatay. Dili unta. Sorry, sir. Sorry. Men, move! Move! Yan, Carlo. Amen. Si General Powell. General Powell, sir. Kapit. Nakita ninyo ang helikopter nga gisakyan ni Chef Devon. Na, bitog pa na. Roger, sir. Ana, nanaw ko siya. Ako siya sugaton. Okay, sir. Pagkamping. Men, get ready. Yes, sir. Johnson, ayaw na ipalayo ka ng helikopter kung dili makalupad ang aeroplano na akong sakyan palayo din sa nasod. Aninawa una ninyo ang palibot. Kinahanglan masiguro na ako ang akong seguridad. Yes, Chief Devon. Thank you, Johnson. Welcome, Chief Devon. Si General Powell na ka nang musugat ako. Oh, Chief Devon. Chief Devon. Yes, Johnson. Nga nung bitawag ka, sa'y problema. May nakita kong marsadaw. Palibot doon sa aeroplano nga imong sakyan, Chief Devon. Unsa? Animal. Ka ni General Powell, Chief Devon. At ang imong armas, gano'n sa imong hawak. Bullshit. Ayaw lang ang pasabot, Chief Devon. Pangat lang. Thank you, Johnson. Chief Devon. General Powell! Kumusta? Ready ng plane nga imong sakyan. Thank you, General. Malika! Chief Devon, nasibot mo sa butin eh. Nanong imo kong giyaman. Animal ka. Imo kong kibudhian. Nanong may mga sundaw sa palibot. Musa! Manto isila nga dili mulihok sa ilang nahimutangan o guway magpabutong kung dili ka gustong mamatay. Chief Devon. Sige na, traidor! Men! Huwag mulihok sa inyo na himutangan. Huwag magpabuto. Namiligro ko. Sir, sabi kay Sir Powell. Lepas siya Devon. Kinalagamaliho ko. May pagi ko nanunan. Alerto mo. Pero nagkinahalan ko sa kahanggan. Dali. Sir. Tara. Salamat. Pambay, sir. Magmakapin mo. Wa ko magtuo nga makahimo kas pagbudhin ako, General Powell. Apan, ako na kining gipanagan ang daan. Chief Devon, ampo na lang. Huwag ka na mahimo pa. Bisan pag mapatay ko rin. Mapatay ka gihapon nila yung mga sundao nga naglibot ni mo. Hilom, traidor! Dalon ko ikaw sa akong pag-ikyas, General. Chief Devon. Dalon ko ikaw. Johnson, musakay ko balik sa helikopter. Pagpaubos! Pagpaubos! Yes, sir. Chief Devon! John Carlson. Animal. Nagkunting ko na mo, Chief Devon. Ayaw ko puksa sa pagpusil mo kung gusto ka pa mabuhay.
Usap buhi igala si General Powell. Kung ampo na malinawon sa balaw. Sige po! Teka na sa helicopter! Ay, pagkailigin ka! Buang! Pusilon ko nimo. Sige! Aron si General Powell ang maigo o mamatay. May sikretong sinya si Jan. Buting iwakli ko si Dimon o kalit ang baba. Jan! Utang buot! Masanti si Chief Libor nga makasakay o balik sa helikopter! Uban ka na ako musakay balik sa helikopter. Teka na, Chief Libor! Nakatong pala ko! O, Joson! Musakay na ako! Hikayon ko na kinit! Yan! Animal! Wow! Jan! Naigo mo yung agtang. Napatay mo si Chief Libor. Congrats! Thank you, guys. Thank you. Mga bro, I'm very proud of you, John. And I love you very much. I love you very much, Jocelyn. Hapit na magsugod ang awarding ceremony sa tanan nga nahimong bayani ining pagpakigbisog sa kausa para sa tinuod na kalina o kaangayan sa tanan, John. Ngaway mga pagpanghadlok gamit ang virus nga binuhatan sa mga hakog sa gahom ug mga dautan. Wa kita lang gipanganday, Jess. Nga maangkon sa maabot ang kaliwatan. Kining kadaugan karon nga tunangkon. Og lakip ka sa pasidunggan, John. Sa pagkatinood, Jocelyn, wa ko magpaabot nga makadawat og award o mapasidunggan. Mihimo lang ko sa angay buhaton. Dili isip tinugyanan sa barahon. Apan ingon nga usa ka yanong lungsuranon. Nga buot mo hanggap sa hangin sa kagawasan. Nga ato karon angkon. John. John? Yes. Oh, Clavel. Go. Congratulations, John. Congratulations sa mo, Club. Nalakip kas pasidunggan. Kamo si Bro Chuck ug ang whole team. Bitaw, Clav. Congratulations also. Thanks, Jess. Jess, pwede ba nga doon ako ihangyo? Kana kung dili ni mo ikasuko. Well, unsa ka na? Pwede bang magakos ug mahagkan ko si John sa katapusan ni kayon? Ha? Kuan. Dako sa kay Kala. Nga dili na ninyo makita right after the ceremony. Kay malargan ako sa gawas. Oh, really? Club. May mo ba, Jess? Nganong dili? Jess. It's okay, John. It's okay. Friendly and farewell hug. Thank you, Jess. John, congratulations. John. Oh, Clavel. I still love you, John. I still love you. God. Sa mga mata o grasya sa Diyos, ang mga dautan mahimong magmadaugon. Apan sa kawahian, dili gid sila magmalampuson. Sama ni ining atong gisagubang nga krisis karon. Malagpasan ra nato kining tanan. Kay mipasalig ang Ginoo nga dili gid siya mubiya kanato hangtod sa katapusan sa kalibutan. Og dili mga higala natapos kining maong sugilanon. Agenda